tanan perting lisurag yun ang sitwasyon tungod sa pag-abot sa coronavirus karon. Tibuok kalibutan pait kaayo ang kahimta, ang hinungdan niining tanan virus nga gikan sa Wuhan. Mga tao karon halos sila gipanggutom, pero ang uban wa nagyoy gipangkaon, kay wala makadawat sa bugas ug sardinas. Nagsiga na lang ang mata kay naghulat sa ilang ayuda. Kapitan, asa naman ang amuang hinabang? Hatagi na kami kay asin na lang ang among sudan. Kapitan, asa naman ang amuang hinabang? Hatagi na kami kay asin na lang ang among sudan. Ang gobyerno nag-ingon pahatagan gyud ang tanan, apan gipangpili ang dolara sa ilang dugahan. Moabot ang panahon nga kamo gabaan, tungod sa inyong gibuhat nga dili makatarungan. Asa na ang hinabang mga kagawad o kapitan? Nagkutoy among tiyan kay wanay kanon o sudan. Asa na ang hinabang mga kagawad o kapitan? Nagkutoy among tiyan kay wanay kanon ug sudan. Asa na ang hinabang mga kagawad o kapitan? Nagkutoy among tiyan kay wanay kanon ug sudan. Si Presidente nagsulti nga walay ipalabi, kay tanan na apektuhan ilabi na ang mga pobre. Ayaw migpasagdi o ayaw hikalimti sa mga hinabang hinaot nga makadawat namin.